karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Lulas Boy. Pagilis. Pabuton ti kasilong. Human naman ko panghingo ko sa kong tiil og kamot. Asa ba? Naara o? Ambi mong kamot mi. Naara o? Oh, Pagilis na. Maghuwat ko sa silang, okay? Take your time. sa may nasudsutok ato niya? Anong iya manggihag ka na akong kamot? Pagilis na. Maghuwat ko sa silang, okay? Take your time. Sa ato pa. Mo ato gyapon Miss Parlor bisag man ako panghingo ko. Nail extensions? Yes, dear. Atong butangan og extension sa imong mga nails. Dili ko ana uy. What? Hey! Tanawan ka ng imong mga kuko, oh? Mura nag-o nga way buhok. Meaning, upaw! Oh. Tanawan na yung mga pictures, ha? Look, oh. Kanais ang natanaw? Mga inaanaon niya ang imong mga kamot once mataoran na ng mga nail extensions. Nga, di ko ganahan na uy. Mura mo nagkukusungo. What? Kuko sa ungo, gihat? Nakakita na sa kus personal ana. Doon ako'y kailangan ingon ana og kuko. Di ko ganahan na. Gawas pa. Dili na ako makakaon kung magpataod ko ana. Hala, oy. Ayaw sa pag-idihas, oy. Oh, Kung di gusto nga akong fiancé, ayaw bugsa. Okay? Okay, sir. nisod lagi ka. So, ang sa imong gusto para sa imong kuko, Han? Plain na lang nail polish, ma'am. Sir. Pwede nude, pwede sa ning uban. Pili lang. Kana na lang kung way color good. What? Parehas na lami. Pero, ma'am. Kung unsay gusto, mo'y buhata, ha? Kung unsay ang gusto. Tumana gyud. Mas gusto sa kong fiancé nga mag-match me. So, do it. Well, okay. Han, maghuwat ka naman sa couch, ha? Sige. Nagtuo na gadinuon siya nagkigmatch ko siyang kuko. Anya, gitawag pag yung kuniyaghan. Askang! Okay ra ka? Okay ra. Di ka gusto atong musuway atong nail extension. Mom na uso ron. Di ko ganahan, uy. Dili naman tingali ko makagunit og kutsara, ana, kung magpataod ko adto. May point sa ka. O, di sa ko makatarong og gunit sa imong kamot. Sama ini. Uy, buwi akong kamot, uy. Nida kang tao. Oh, ganun dahi. May problema? Pila na lang kadlaw, ato ng kasal. Wabday ko yung right nga magunit sa imong mga kamot. Mauwaw ko. Oh, imo kung di ka uwa. Dili na mao. Kuan ba? Unsa man? Basta, buhi ila akong kamot. Askang. Ayaw ko ka uwa. Oh. Okay, murag gigutom na kada. Sige, mga una ta. Dili. So iti, budinay ka, bisan nisulti na ang imong tiyan. Sula sa dining tiyan na, uy. Ilom lagi kita. Mura tag di kaila. Okay ra ka? Okay naman. Josephine? Ikaw na? Oh. Hala! Nalimpyo na lagi mo dagway. Hala no? Ano saan mo trabaho ron? Escort girl? Oh.
Hala ha, pinabalibad pa ka itong gi-recruit ka sa una. Unya, mura di gihapon ang imong padulngan. Hala no? Okay, nindot. Enjoy! Oh, Mateo, so, ikaw ang escort girl. O gusto nimong idamay ako, misis? Oh, Mrs.? Yes. Ako ang misis. May problema? Tinuod ka, Josephine? Imo ning bana? Han, kaya ilagin mo niya. Siya may sigig tawag nimo sa imong name. Pero, ikaw, murag, huwag ka makailan niya. Tingog sa Josephine, oy! Abi pa lang mangingilad ko. Tingog ba? classmate mi sa high school pa mi. Pero dili mi close. Was ako magki-close niya kay naibaw man kung daan sa trabaho. Pagkamatay sa akong mga ginikanan, iya akong gi-recruit. Nibalibad ko. Mas gipili na ako nga mulangyaw og mangargas merkado kaysa musud ang trabaho ah. Oh. Oh. Buhi akong kamot, bi. Ayog, Soki. Pakupta ko sa imong kamot. Pero mauwaw lagi ko. Nga nung mauwa mo ka. Kita raman. Mauwaw ko nimo. Humo kay kagkamot samtang ako. Ah. Mao din ni ang imong gikawawan. Oh. Lain kayo eh. Gunit-gunit ka sa kong kamot nga baga kay kubal. Oh. Ayog ikaw wow ni kamuta, Jo. Dapat proud ka ni kamuta. Kay mao ni kamot nga may integridad. Dagan kay ko wa mahibaw-ibaw nimo nga inahinay lang nga may patimaw. Og willing pa ko nga makailan nimo. More. Mateo. Mateo? Mati. Mamauli ta. Agoy! Tolo ka adlaw na lang yun og inyo nagyong kasal. Pastilan, hapit na yun. Excited na yun kaayo ko. Klaro man, Lola. Mas excited ba gani ka kay ni Jo? Uy, Mateo Tood, bahin ba ni Jo? Makita gyud nato nga ginerbyos na siya pag-ayo. Mao nga doble hagyud ang pag-amping, ha? Og sabtag gyud na siya. Kay lahira ba ni ang inyong pagminyo? Dili baya mo uyab nga in love sa utag-usa? Oh. Nganong ka siguro magang di me in love, Lola? Aw, maklaro masabyod nga doon na kay pagbati niya, pero kuan lang ba? Hinay-hinaya lang na siya. Ayaw dali-dali, ah. Kasabot ko, Lola. Og, ayaw ko pala ka. Og mo report gyapon kas opisina. Wag gyapon ka mo leave. Modo lang ko para mamirma, Lola. Di na ko magdugay. Aw, lagi. Kay kinahanglan nga mo focus ka na gyud sa inyong kasal. In fairness kay Jisa, she is doing pretty well. Mayo. Well. Happy na yun ang imong kasal. Yes. Yeah, invited man si Jisa, no? Tanan invited. Main ka mag-behave si Jisa ang higayunan, no? May, Wala gisira pag-ayo ang door. Mao nga ni suot na lang ko. Jisa. I just want to tell you, Mateo, nga dili ko makatambong sa imong kasal. Oh, ano man? Mas importante na ako ang company this time. So, I'll be meeting with some possible investors. Conflict sa schedule. okay, fine. Congratulations in advance na lang ninyo ni Joe. Thank you. Okay. I'll go ahead. I'll head out now. Lo. Tinuod to. Whatever. Dili ko mo to nga ingon laad to kasimple, uy. Matay.
Pero, amping, duda ko nga may giplano tong babayana. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!